Mayong buntag, ani namutuhan on news update sa Butuan City Public Information Office. Giisa na ang wind signal number 1 sa Southern Surigao del Sur tungo sa Tropical Depression Bashang. Alas 4 kaganinang kadlawon ang Tropical Depression gibanang-banang anaa sa 895 kilometers east sa northeastern Mindanao nga may gikusgon sa hangin nga 55 kilometers per hour ug huros nga 70 kilometers per hour. Posibleng mahimong tropical storm ang Bashang samtang galihok kini paduol sa Mindanao. Sumala sa pag-asa ang inisyal nga landfall niini sa sidlakang bahin sa Mindanao nga gibanabanang ugma sa gabii ug sayo sa buntag Biyernes. Magdala sa moderate ngadto sa kusog nga ulan sa eastern part sa Visayas ug Mindanao sugod karong adlaw. Giabisuhan ang mga residente nga mahimong alerto sa tanang oras sa posibleng mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. O makatong update ng adlaw alang sa bang pa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Naghang salamat ug dalaygon ang Dios.